man niya way mo bugas sa balay. Pag-isudan. Na kay buhato na ko. May pa yung manulis ko ano. Dahil manulis ko ano. Man day 2 taon na ano kaya gito na ako ba. Pero niya gina bigahan gito eh. Ako na po pre. Ako na Kaya gina ako ning 2 ka tawo ba. Intay butaan gini ba? Oh, giinom ba? Wala po pagid. Oh, bisa ka nang ilagikan. Ako ang tuliso ni kay bugas balay. Luwi kay itong pamilya dito. Sige lang kumuha. A few moments later. Imo na pre. Ako na po pre. Imo na. Hindi ka matabang pre. Sige, tagino man ni pre. Itong asawa ni. Sa fruit pre, fruit. Tagino man itong asawa ni. Patay ko sa asawa ni. Bugay na ako sila. Urot na ko kwarta pre. Ako na po pre. Yung kwarto ni Pengon. Tamtas. Sakit pre. Pwede maging-sabay ninyo ba? Oh, tagay pre. Mura po rin na pula po ni nabot to. Oh. Tagay pre. Ari kagikan. Dapat si Gerlio. Bigo. Brad. Bigo. Tayo si Gerlio, Bigo. Kaya ay kini tawanan para inom sa kabay ka sigarilyo. Ang batay sa ito yung manay bay. Pwede makig. Nabo may panya bay. Hindi ba? Gamay. Usap na bay. Gamay. Gusto mo. Tapo kay kog problema bay, wa tay may bugas sa buwan ya. Ay dagang bugas mo bay. Mo adulok na. Sige bay, batik ay sakit bay. Ay kwarta da pre. Manunulis nino gatong ipainom la. So stream na kwarta. Orot na sa tagay. Tay. Unsay gusto niyo? Subaon na mo o ihatag na ako yung cellphone. Pre, wag ko pre. Tay bay, wag ko kwarta bay, cellphone gini ko. Basta mapatyat na pre. Oh, ay kulapo. Tagay kulapo. Oh, sir. Kini yang sir, kena anak kulapo sir. Apa yung tengong tuyo ay? Tagainom lang namin, mami ganda mong turisong. Hindi mo nga. Ay, gabi na yung trabaho na yung inom-inom na. Ako may gugulong. Wala. Hindi mo lagi na yung kadali. Oh, ay, pinagkatang bang, ikanara yun. Gabi na yung kwarta. Ay, na cellphone. Huwag ka na, kulapo. Kainom pa ka. Okay na sir, oy. Dahil kulapo na sir. Salamat, Hindi na po si Gerlio na sir. Imo na sir. Huwag ka kay bugas no, yung pamilya ko. Abi na huwag mo palag. Suko na kita mo asawa dito na gulin mo. Hindi mo palag. Palag mo nga ako, okay? Gulin ito taman. Sige. Sige sir. Okay, sa kusinahan. Ato sa unahan lang sir. Paita na ito eh. Wapon tayo ng bukulapo. May kwarta na eh. So may plano ito ka ng kinong tukulapo. Maayo ka siguro pre o kutob sa mga giri atong tulison. Sige, ayaw na plano mo. Aamang ka magkatang. Ako na ko, kay ikaw na kadalang armas diha. Na ako, ikaw nakadala. Ako wala yung kadang armas. Kanino na? Sama? Labaw pa ni sa armas, mabunalan anay. Pwede na. Igo ni buyong man yun. Buyong mula. Samot na na ako. Digit sa mauluan eh. Buhok hindi. Mapingis. Sa hospital dito siya. Patay gid dyan eh. Nasaman. Kanay ko hospital pa padong pre. Wa pa yun padong mamatay. Kani nga ko duha re pay na ni. Di maminteryo. Hospital yun. Sama ay asa mga adito kun pita. O sige dito ka kay diri po ko magkatang dapita. Musinyas lang ko nimo. O sige. Matang pre. Murag nay nagpadulong pre, nagpit-pit ra ba nagpula pre? Patay na agad pre. Haya pagka kuhaan ako, natulisan ako kay nakakuha pa kog kulapo, sigarilyo. Apay cellphone og kanay relo og bracelet. Kapalit ng kog kuha na bugas og sutan din. Pagkainom pag og makasigarilyo, nagput sa uwi. Saan ko ning giluha gamaya giniluha eh. Sulod silang lighter ng sigarilyo. Pero nga, hinduta kayo ay. Hindi ako may
kuan yung ihatag sa akong asawa. Tulis eh. Tara, Imong pula po, ambina. tara, tulis eh. Bay. Taman, kutloon na imong kinabuhi o bubuo na ipanghatag mo na imong gidala. Ayo. Wala. Wala. Mainom mo din mo di ay. Di yan bina. Basta na sila sa cellphone. Cellphone, ambi na cellphone. Ako ane, kaya nakoy chatmate ako ito sa ni- Dubai. ako ni Buslet. Chatmate ito sa Dubai, may lang ni. May lang na sa kong kabit. Ito. Tayo. Hubo di sod pula ko papahubuo nimo ako pa nanules. Kapkapi, pagkipay, kanan na da, pre. Oh, wala pa sigarilyo. Pre, ambi na, pre. Ambi na tanan. Ay nagpalagay maigo ka ni. Sama na Ano mo yung juga? Maulo ka ni. Lapos gini si mong keyboard ba? Ha? Hindi lagi kumusukol ninyo lagi. Sos. Port pa gyapon. Okay. Oh, napay lighter, pa sigarilyo. Apil ng lighter. Gamit Sa ako. mahalon nga bagay ng relo. Sige. Sa mahalon nga bagay ng pagka reluhan ni di man ni masigo nako. Pre, dawata din to, pre. Dawata din. Ay, balik sulod. Balik mo sulod. Ah, sigarilyo. Ambi na sigarilyo. Tulis. Eh, na sigarilyo. Tulis, next. Pus na pre. Karon. Sa pagkikiplanuhan ni mo, nga murag lami-lami mo next ina ni tawhana. Adidas mo ni. Ay mo na. Ah, sige. Hukas! Hukas! Hukas ni na hukas! Bukasan bagito ninyo nga. Tulis mo ni. Ako kita tulis nga di pa hukasan. Hukas! Ginikanan. Hukasan ha. Hukas. Saman. Tiuna ko ni mo Di- ulo. di. Lapos is keyboard ni mo. Bukas na lagi. Antara man din na di ay be. Ako ne. Ni ako ne. Kiginahan ko sa naa. Ako siglawas o. Oy, ang short. Ako na ni. Eh, imo na na. Eh, naka-t-shirt naman ka. Na lang t-shirt na pula-pula. Oh, ako na ng shirt. Imo na po kasa. Di, hubo. Hukas yapon. Oh, ba, di ka maghubo. Guna lang juga ni pagtagada ko. Kani, Ah. mapusila ka ni ako ni tiyor ko sa ulo. Lapos Ayaw, sa Butsi. tipo. Ayaw, Butsi. Lagi. Hukasa na, hukasa. Hubo na hubo. Maghubo na yun. Ah, basta kay lagi. More na hukas ang hubo. Nagabakoy. Takin di ka sir. Oy, Antay na, oy. oy. Dali, gusto mo. Di Ah, ba? dire. Ano ka na, yung gamay ka na imo ha. Sige. Asa man ka? Kanay, Ang usa bilang na. mo takin. Kanang takin. Ang Handa bilang mo takin. ako na, is English na eh. Dati maprinda mo na, pre. Maprinda. Oh, tara, maprinda po ka. Maprinda kita na. Eh, nangawat naman tayo, pinda tas bisuhan. Ang purol. Ito na so. Eh, ginahubo na ang bro ha. Buwan na yung purol. Buwan na din. Karoon tayo. Sige na, pagdali na. Sige na, Sige na, bagay ka ng Para magdala ron. Basta yung mga manyakis, siguro na yung mga tulisana. Mga pagitulis. Ay, Nanulis ko. nagkakag-istorya da. Basta kay tulis niya nga mo ah. Kukay Hukas na siya. nanulis ko. Tulisang pagigon ninyo. Ah, basta kay tulis mo niya nga mo ah. Sige, basta ayaw lang reaction ninyo pa. Okay, pangitaon biyapon ko sa akong pamilya dito. Bisa kong nani ko. Ay, nagkakag-istorya da. Basta kay paghukas ha. Kay tulis niya nga mo ah. Inyo, kung paano mo sa... Sige, katuan ng tulaon sa ka. Oh, puro mo pong pumurmaon. Sa ka. Ato, naman, atong sulaon ko. Sige, ito tulaon sa Ate, mga bayot, mga animal, no? Ayaw ba? Ayaw ba?